Nga mong operator guys sa co-op. Na ako ni problema ang among harvester. O sa problema ato? Dili mo. Di mo liko. Gitanaw ni mo dito sa ubos. Katong dito sa box ba? Gitanaw ni mo. Mo inik-ana ni mo. Dili siya mo sabay. Inig padaw ni mo ato. Mo ana po to siya. Mukuyog to siya. Mo tong dito siya mo daon. Inig paliko po ni mo ato. Mo ana po to siya. Mo to siyang dito siya mo daon. Pwede na to ni mo huktan o kalambre. Sa para dili mo lihok. Oh. Basta kay katong na box dito ato, na box nga kuan. Moro to ihiktan nga dili inig ana nimo ato, dili to siya mo sabay og ana. Oh, di mo. Wani mo tanawa nga nag-ana ka. Oh, dili gid to siya mo lihok basta wala man nimo giana. Kung tanawa mo sabay ba siya o wa ba ni lihok? Oh, wa nimo tanawa. Oh. Kuan gani tanawa gani inig ana nimo ato mo sabay to siya. Kaya naputol ang kuan na to, naputol ang nut, ang bolt, naputol ang bolt ato. Unya kuan na to, mo to mo sabay-sabay na to siya. Pwede to siya butangan og bracket. Na may mga kuan to flat bar. Akong paminaw to mao gito. Wa poy alambre di ani ba? Oh, murag kahon ba? Murag kahon nga dili na siya mulihok. Oh, nakakahon siya. Gana. Basi na alambre dito. Kay pang home lang. Maora dito problema di ay abi na ko kadtong biring mo inadaot. Kung Nabigay na po na buksan ng kuan asite, puno ng asite ba? Tanalo ko hydraulic puno, hydraulic. maora to problema to. Basta maora to. Diskarte hira to. Mga maay kay mo diskarte og kuan. Oh, pukan na kalambre daan kay posible gid mao gid ang problema to. Dili na ko may videohan ang katong problema sa among harvester kay naram ko dre. Pero mao gid to akong kuan na to. Akong diagnose sa problema sa harvester. Mao gid to siya ang problema. Iyang ilalom sa iyang kuan kanang plangka bitaw sa tong pagpatubos sa iyang bakit pasaka unya paliko mo man gyapon to sa plangka ang ilalom ato na hydraulic box unya mo to ang na kuno to mo sabay-sabay na to kay naputol ang bolt ato mo to problema ato gamay ra kay to nga problema sa lang di lang matud-an pa ditso ba okay mo to